kinartid ani. Okay nang set up sa ato ang studio. Si DJ Benny di ay sa Pagadan All Star. Si among cameraman nga si Jorik sa Pagadan All Star gahapon. Siyempre ang atong amigo nga welcome back Ripi Thanks. sa All Star. Thanks sa pag-accept. Siyempre Mek. Hi, hello. Agisa. Wapa mo abot taron, abot ato gikan. Ato na siyang hulaton. Dugo mo ayo sa grabe buwan na pod sa tagay ni mga pinaspasay na ni. Yati ko kita katuma ano. Tagadali ani. Bineo. Nya sa okay na. Diretso ko dili. Lamenta kayo ba kwanta ngita tan bawang kanta yo. Kanta? Topic ba topic. Bidaw na ko kuan bidaw kay mura. Nahilo matag pila ka Kuan namin. fan page ba. Okay lang na siya basta padayon lang gyapon mas lang mo. Dayan ka sa mga kay. Wait, di mara. Di man na. Dai lang, di kay lumba. Mana di man pasay. Oy, Look, sani. oy. Ay, bay! First na. Check up tol. Nga. Adri na kay tagi na tol. Shata. Uy, sa Kuha na bot. Kuha na yun. Sabi itong mga one tol, mga taagi nga mga ninglabay ba. Kuhan nga ayoko. Garang mga musta rin ang trabaho ron tol? Okay, rabia, hindi ako duty, di off lang. Ang trabaho, talagsara mga ako. Uy! Sa mga diyang ginuktok mga diyang. Siya ba yun? Kuha sa ba kuya? Ay, lima riyo. Tama. Ahin sa kuya, kuya ko na. Biyab na po. Ano na yun eh? Ano yung muna sa'yo? Ang lima ko, kuya, yung kuya na siman, uli ay na. Nga, yun. Sa pag-uli sa siman, pakasal lang sila. Naasal ang lugar na ano eh. Buhatan mo nagkanta. Bulag na ako. Buhatan mo nagkanta. Buhat na nagkanta tol, may mas lambi na buhaton. Zaman, game? Sige ah. O yawan, sige. Ikaw na bahala mo yag-yag sa mga gibate na makaapan ka na mo. Kami pa, Puntaan pag-star ka. Sa lima na. Sige. Tol! Sige, okay na. Sige, panda, sit up na tol. Record na. na okay. Record na din. Ay mic din yun. Sugdi. Nakakuha na, connect. Connect na, okay na. Pagadian All Star. Dili masabdan ng gibati nga akong nabatian sa dihang nailhan kakalipay way kabutangan kay ang samara gyud mo ang akong gikinahanglan akong paningkamutan nako nga ikaw ang pingat kung ning abot sa punto nga nagkahigugmaay bisan tuod og sayo pero akong gihinay-hinay ug dawat ang tanan bisan pagway kapaingan ang atong relasyon gisugdan na agoy utanan ang buto ganong naabot sa aning sitwasyon na unta sa una igo man lang tika nga handumon nagkuyab lag kita pero naay kondisyon nga mo abot ang panahon nga ato aran ning walaon pero sige lang kay gihigog mamantika limutan ra ko na basta kauban lang tika atong ang sawan ng kalipay intras wala siya ay kung naan na siya basi magalintanay na ta pwede ba nga mintras wa siya higog maon sa tikan muabot man siya nga sa imuhan na nanagiya kaligdan mo man ako dawaton ko tanan sakto na nga napalipay lang ug ning abot na jud ang oras sa masaad sa panahon nga sitwasyon ug desisyon mausa sa limitasyon atong paghigugma ay oras na lang bay mulabay kay siya gapadulong na og sa barko gasakay mga adlaw nga duol na sa iyang pag-abot maupod ng mga adlaw nga ako gadag ginot para makauban kag makaistoryag magakos ang maakuha kadili gyud pod nako na mapugos kay siya ang siyang rason para ikaw makaeskwela ug siya pod ang rason ug ning buhi sa imong pamilya tarong wa koy dag-anan kung imo mi ikumpara ka ug maon mo siguro wa kay di makaon atong gugma sa akong pagtalikod hangtag imo kung masabot kung mata ko kay magluwa ay kung hawiri sa kamot nangandam ta sa relasyon na ulipon sa praktikal ginikanan nimo ang gusto sa iya ka makasal pwede ba nga mintras wa siya higog maon sa tikan muabot man siya nga sa imuhan na nanagiya kaligdan
Balikan mo man ako, dawaton ko tanan, sakto na nga nakalipay lantikan. Mauni ang ikahadlukan na ako nga mong abot, ang talikdan ng babae nga labag sa kong buot. Kay kung tugutan lang unta, nga sa iyaha okay lang, pangayoon kaniya nga unta kita na lang. Basig mauna ning katapusan nato nga panagkinita ay ang pingin na lang imong kaugalingon ug palayo na lang ko kay wala naman pukoy mabuhat kanay saktong tubag. Kay dili pug ko gusto nga sa imong mga pangandoy ako'y mahimong babag. Akong baluno ng sakit sa akong paglayo o kalimti na lang pud tong atong mga panghitabo. Okay naman pug kakaron kay nasa sa imong giliran, samtang ako nagbako kay imo kung napasakitan. Wa na ko gimahayan nga ikaw ang akong gimahal, siguro natunong rapor kog dato nga nakariban. Nagpasalamat lang gihapon bisag napasakitan, kay basig ang akong gugma para di ay ni sa uban. Pwede ba nga mintas wa siya higugmaon sa tikan, muabot man siya nga sa imuhang nga nanagiyak. Kalikdan mo man ako, dawaton ko tanan, sakto na nga nakalipay lantikan. Pwede ba nga mintas wa siya higugmaon sa tikan, muabot man siya nga sa imuhang nga nanagiyak. Kalikdan mo man ako, dawaton ko tanan, sakto na nga nakalipay lantikan. So, okay na. So, napagawa sa rin yung Nice, nice. Napagawa sa rin yung bate. Okay na? Ikaw, Evan, okay na? Nice, nice, nice. Nice. So, Nice try. Maganda All-Star. All-Star.